We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines, and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng Bawat Filipino. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod namong pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Okam. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gigan din sa GMA Davao Complex. Pagpailam sa Davao City, ubos sa MECQ, aprobado na. Atong siron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Tek, sugudugma. June 5, ipailam na sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ ang Davao City. Giaprubahan na sa IATF ang rekomendasyon nga ibutang balik sa MECQ ang Davao City. Gikan GCQ, pinaagi sa Resolution Number 119 Series of 2021, nga magsugod ugma June 5 hangtod June 20. Busa ang barbero nga si Tatay Nilo na balaka na, gumikan maapektuhan na usab ang ilang panginabuhian sa ipatumang masugot nga pulisiya. Giaprubahan na, wala may mahimo, pero binuang ginagilang trabaho kayo. Adlaw-adlaw, gumay nang inabuhi. Ang sumay pagkaon, nawasukon, pamilya na mo. Ipatuman sa Davao LGU ang regulasyon sa DTI sa operational capacity sa mga business establishment, ubos sa MECQ classification. Maka-operate pa ang mga nagatanyag o personal care services, sama sa beauty salon, parlor, barbershop, medical aesthetic clinic, spa o gubang susamang establishmento, basta 30% capacity lang. O katurang mga services nga dili kinahanglan tanggalon sa kliyente ang face mask. 20% operational capacity ang itugot sa mga nagatanyag og indoor dine-in food services, samtang 50% sa outdoor dining. 10% lang ang itugot ng operational capacity alang sa mga social events sa accredited establishment sa Department of Tourism. Hinuon tugutan gihapon kutob 50% sa capacity ang pampublikong transportasyon. Ang mga 18 anyos paubos o mga 65 anyos pataas, ingon man mga mabdos o dunay comorbidity, bawal gihapon mugawas sa panibalay, gawas lang kung esensyal ang lakaw o emergency. Gitugot gihapon ang outdoor exercise apan duol ra sa panibalay. Sa religious gathering, 10% lang ang makatambong. Bawal ang indoor o outdoor tourist attractions. Bawal ang recreational venue, entertainment venue, nga dunay live performance o uban pa. Katong mga empleyado nga nanarabaho sa zero operational capacity nga mga opisina o establishments atol sa MECQ, tabangan sila sa local government unit pinaagi sa Work for Davao program. So mamahimo lamang nga mag-inquire sila sa ilahang Facebook page. Tek. Okay, daghang salamat. Jandy Esteban. Gi-extend ang lockdown sa Sangguniang Panglungsod Building sa Davao City human sobra 40 ka-empleyado ang nagpositibo sa COVID-19.
samtang usa ka semana sabang extension sa lockdown sa Police Regional Office 11. Ano yung report ni Argil Relator? Nakumpleto na ang swabbing sa 1,083 ka mga empleyado sa mga opisina sa Davao City LGU nga anaa sa Sangguniang Panlunsod Building, diin 44 ang nagpositibo. Kung asa pinakadaghan ang gikan sa City Assessor's Office, sa Local Civil Registry Office o City Treasurer's Office. Gi-extend na sa Davao COVID-19 Task Force ang lockdown sa SP Building hangtod sa June 13. Although gamay-gamay ang positivity rate, but this is a big number considering kung wala ka nag-surveillance swabbing dito sa sulod sa SP. Kaning 44, siguro sa matter of duha ka semana ani double triple ni. Yes. So may na lang kay nag-surveillance swabbing ta. Samtang matapos unta ni adtong Miyerkules ang lockdown sa Police Regional Office 11 compound, apan gi-extend kini og usa pa ka semana human padayon ang pagsaka sa ihap sa mga personnel nga nagpositibo sa COVID-19. As of June 1, ana na sa 74 ang active cases sa PRO 11 kung asa pinakadaghan ang nagpositibo sa Davao del Norte, Davao Oriental ug RMFB 11 nga dunay opisina sulod sa PRO 11. More than 7 yun ay galing dito mismo sa loob sa kampo ng PRO 11. That's why po extended ang among lockdown. Supposedly mag-end karon yung 7 days lockdown, pero because naapaghihapong mga positive dito sa amin, so in-extend po. Hinoon gipaklaro sa PRO 11 nga abligi hapon sila sa mga transaksyon basta mo comply lang sa ginapatumang health protocols. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Dugang mabag-ong patakaran ang ipatuman karon ubos sa MECQ sa Cagayan de Oro City. Kung unsa kini, Cyril to sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Ria, laing barangay na usab din sa Cagayan de Oro City ang nagtanyag og reward sa mga makasumbong sa quarantine na protocol violators. Samtang barangay exit pass gipatuman pag-usab din sa sudad karong panahon sa MECQ. Pinasahi sab ang paagi karon sa Barangay 17 dinhi sa Cagayan de Oro City sa pagdakop sa mga malapason sa quarantine protocols. Cash incentive og 5 ka kilong bugas ang ihatag sa barangay sa makasumbong sa mga tawo nga magtapok-tapok. Tumong niini nga makontrol ang mga non-essential nga aktibidad nga tinubdan sa pagtinakdanay sa COVID-19. I can't disclose the amount, but I can guarantee nga iyang usa ka adlaw nga kaon sa pamilya masulbad sa atong cash incentive. Og ato sang gisaad nga we will not disclose the information whoever sa nag-report sa ato ano. Aron makontrola ang mga tawo nga nagapanggawa sa sudad karong MECQ, ipatuman pagbalik ang barangay exit pass. Alang sa mga aduna pay exit pass nga giisyu sa milabay nga tuig, mamahimo gyapon kini nga magamit. Apan kung nawala na, mahimo silang mukuha pagbalik sa ilahang barangay. Dili ka ng ID, dili ka na nagpasabot nga apor ako kay wala ko kung nag-retire na, siyempre, di na ko buhat sa akong trabaho. Now, kung na ako'y ID, wala pa ko mo retire, pero nga akong tuyo, pagawas, nagsuroy-suroy, dili gihapon ko apor ang higayo na. Samtang, ang mga motorela gitugutang makabiyahe apan limitado na lamang ang pasahero. Gikan upat, tulo na lamang ang makasakay ni ini o nakasuot og face mask o face shield. Dili na usab kinahanglang mukuha og special permit. Samtang sa single motor, gikinahanglang magkabanay lamang ang sakay nga kompleto sa safety gears. Yes sir, idungag lang din ako. Special permit is for PUVs lang nato sa motor, sa motorela na to. So far, wala pa kita, dili na ta mangita og special any special permits. Real atol sa pagpatrolya sa atong otoridad, isip kabahin na sab sa mga pagpatuman sa protocols karong panahon sa MECQ, ubay-ubay ang ilahang mga nadakpan nga quarantine violator sama na lamang sa gadula sa mga pisonet. Busa hangyo sa otoridad ang kooperasyon gikan sa katawhan aron mukunhod na ang local COVID-19 cases sa sudad. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Kogon Public Market sa Cagayan de Oro City gipatuman ang one entrance, one exit policy aron masiguro nga kadto lamang aduna essential nga tuyo ang makasunod. Kini atong siren sa report ni Ethel Ipanag. Sayo pa lang sa buntag ingon ani nakataas ang pila sa mga mamalingkihay sa Kogon Public Market. Kini gumikan sa gipatumang one entrance ug one exit policy. Pabiling abli ang merkadohaning panahon sa MECQ apan kinahanglan musubay sa minimum public health standard.
kinahanglan sa magdala sa ilang QR code, valid ID o barangay exit pass aron makasulod. Musulod sa customer one by one lagi dili gidiretso tanan musulod ang mamalit. Sigon sa management sa City Economic Enterprise Department kun CEED nga 30% lang ang gitugutan sulod sa merkaduhan nga barbershop o salon. Hugot usab gibantayan ang dili magtapok-tapok ang tao sa sulod ug masunod ang social distancing. Nang hinaot ang buhatan nga dili na moadto sa merkado nga dili essential ang tuyo. Gihimo kini aron malikayan ang pagtinakdanay karo anaa sa MECQ ang syudad. Atong kapulisan nga obey mo busgid sa ila, busgakalo sa gid sila. Ako sa Etel Ipanag para sa One Mindanao. Tulo ka tao patay, humanasunog ang usa ka pampaserong bus sa Mlangko, Tabato Province. Samtang lima ka tao samdan sa managlahing aksidente sa General Santos City ug malungon sa Sarangani Province. Ano ang detalye sa report ni Argil Relator? Tulo ka tao ang patay, samtang upat ang samdan nga gidala sa ospital. Human masunog ang ilang gisakyang pampaserong bus sa Barangay Bialong duol lang sa Mlang Public Market, Huwebes sa hapon. Gila ang mga namatayang biktima nga sila Johnny Roy Ramil, 28 anyos, Hazel Galliardo, 30 anyos, o Arnold Patron, 18 anyos. Gipusil sa mga armado suspect ang driver sa bus dayon gisabligan o gasolina ang bus o dayon ginuslitan. Luwas na hinuon ang upat kasamdan samtang parayon ang kapulisan sa pag-ila sa mga suspects o motibo sa krimen. Upat ang samdan, human gidaro og halos 45 metros kining tricycle sa usa ka dump truck sa Malungon, Sarangani Province, Miyerkules sa gabi. Gidala gilayon ang mga samdan sa ospital og parayong gina-monitor ang ilang kahimtang. Samtang sa General Santos City, nabangga ang usa ka motorsiklo sa usa ka trailer truck sa Puro 15, Barangay Lagaw. Sumala sa driver sa truck, paliko kuno siya ni adtong tungura, giang kalit kuno mibangga ang motorsiklo. Tungod kay naka-helmet ang driver sa motor, ang iyang tiil lamang ang nasamad og nadalagilayon sa ospital. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Warehouse sa Cagayan de Oro City nasunog. Kapin 60 million pesos ang danyos. Anong report ni Cyril Chavez? Kini ang eksenak sa usa ka warehouse sa Baloy, Barangay Tablon, Cagayan de Oro City. Pasado alas 12 sa tungang gabi, diyang naitabo ang dakong sunog sa lugar. Naglisod usab ang kabumbirhuan sa pagpalong sa kalayo, labi pa nga enclose ang istruktura. Pagkabuntag, grabe ang danyo sa warehouse. Ang mga trabahante, naningkamot nga dunay makuha nga produkto nga mapuslan pa. Base sa investigasyon, mga ugang sako o raw material sa paghimo og feeds ang sulod sa mong warehouse. Hinungdan nga paspas nga midako ang kalayo. 50 million pesos ang kantidad sa mga produkto nga nadaot, samtang 10 million pesos usab ang kantidad sa structural damage. Na naitawag sa mga dere nga naisulong hitabo nga inkalita kanong siga dia mo nang kusugi ang siga gabi kay ang sul sa atong bodega mga brand new mga empty sacks. Lakip sa giimbestigahan sa kabumbirohan ang mga trabahante nga on duty niadtong nahitabo ang sunog. Dako gihapon natong pasalamat mo sa atong labaw mga kagahom tungod kay na safety ang mga pipila ka trabahante dito. Walay na itaho nga naay na injured wa kaya or naay na wala. Paimangno sa kabumbirohan nga doblehon ang pagsuta sa mga linya sa kuryente ug doble amping aron malikay sa disgrasya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Dagang motorista ang natanggong human midahili na sa pangyuta sa highway sa tuburan Mawab, Davao de Oro. Ano ang report ni John D. Esteban? Ayo ang linya sa mga sakyanan sa kilometer 69 National Highway, tuburan Mawab, Davao de Oro. Human midahili ang yuta nga milukop sa unom ka lane sa maong karsada, alas 2:15 Miyerkules sa hapon. Ang ubang motorista mibalik na lang sa agi, samtang ang uban misubay na lang sa laing rota. Hinuon paspas nga miresponde ang Municipal Risk Reduction and Management Office ug ubang buhatan. Dito sa maong inspection team, na doon na nagyod mga tension cracks. Kung kinikinatawag ng water seepage, hinungdan sa paghumok sa yuta sa mga lugar. Posible hinungdan din eh, tatlong sagunsurusab na pagulan din sa among lugar o sa Cebu Provincia. Sa kasamtangan, pasabol ang maong area o maong highway gamit ang pikas na 3 lanes para sa north o southbound na biyahe.
ikapila na nga minahili ang yuta sa maong highway ug sumala pa nga doon na pa'y posibilidad nga mag-landslide na sab sa lugar. Busag ikordon una ang katunga sa kalsada. Nag-request na og pondo atong opisina aron dali na ma-repair ang maong struktura. And in the meantime, ginapahimangnuan nato ang atoang mga motorista o mga road users na magbinantayon, labi na kung dili maayong panahon. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Magpabili makasinati og mapagulan ang pipila ka lugar sa Mindanao karong weekend. Walay girabantayan karon ang pag-asa nga weather disturbances doon sa Mindanao. Apan lauman gihapon mga pagulan karong weekend, epekto sa localized thunderstorms. Busa pay mangno sa pag-asa nga kanunay gihapon magmabinantayon sa kalit nga pag-usab-usab sa dagan sa panahon. Karong adlaw apir na sa weekend, adunay maayo nga weather condition or adunay panalagsang pagdagom. Gawas lamang sa mga bukid nga dapit, masinati nga adunay kalit, patak-patak mga pagulan. Ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka opisyal sa broadcasting company ang gipusil patay kaganiang udto sa General Santos City. Bandalas 12 kaganiang udto dihang gipusil patay ang biktimang si Yentes Quintoy, 34 anyos, Executive Office Director and Chief of Staff sa usa ka broadcasting company sa General Santos City. Sumala pa nga gikan sa iyang opisina ang biktima ug pauli inaunta silang balay dihang pag-abot nini sa may purok masunurin barangay San Isidro, gitaparan kini sa riding in tandem criminals dayon pusil sa biktima. Naigo kini siyang bukton ganit nadala pa sa ospital apan namatay ra usab kini. Sa pahayag sa maong kumpanya hugot nini gikundi na ang pangitabo gani muhatag sila og 1 million pesos nga ganti sa makatudlo sa mga suspek. Ikatulo na kining pagpamusil sa General Santos City sukad niya itong Hunyo 2 ning tuiga. Nakalikawas ang usa ka tag-iya og construction company human gipusil sa General Santos City. Apan inay tabangan sa kapulisan, gidakop na hinuon kini. Ngano kaha? Atong Cyril sa report ni Cyril Chavez. Nagmaneho lamang si Danilo Uy sa iyang SUV sa karsada sa Purok Masagana, Barangay San Isidro sa General Santos City buntag sa adlaw Miyerkules, diyang kalit kining gitaparan sa riding in tandem suspects o gipusil sa ikupat nga higayon. Swerteng wala maigo ang biktima o midiretso kini sa Police Station 3 sa Lagaw aron magpablatter sa insidente. Apan, samtang ginatiman kini sa kapulisan, nasayrang duna diay kini warrant of arrest sa kasong paglapas sa National Building Code of the Philippines. Busa giaresto kini. Mibalibad nga magpa-interview ang dinakpan. Nakapyan sa hinoon dayon ang biktima sa kantidad nga 12,000 pesos kinsa suspect na karon sa giatubang nga kaso. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tatay Danilo Padinyo sa Cagayan de Oro City kinsa nangayo og tabang sa pagpatambal sa iyang sakit ug sa pagpangita sa iyang mga kabanay. Mipanaw na. Atoy balik si Cyril Chavez. Mayo 29, banda alauna sa hapon, mipanaw na si Tatay Danilo Padinyo sa Cagayan de Oro City tungod sa komplikasyon sa iyang sakit nga tuberculosis. Kainom duman nga nabalita sa One Mindanao si Tatay, human nag-viral ang iyang istorya sa social media aron manawagan og tabang pinansyal alang sa pagpatambal sa iyang sakit, ingon man aron makita ang iyang kabanay nga tuas sa kauluhan. Nag-inusara si Tatay dinhi sa syudad ug bugtong ang kagayanong si Riza Marie kinsa nakaila lamang niya sa dalan ang gatabang kaniya. Butyag ni Riza nga sa mga ulahing adlaw ni Tatay, way puas ang iyang pagpasalamat ngadto sa dalaga nga miatiman kaniya. Ano kasi kung kapoy na kung tay kung kapoy nagyudili na makaya nga. Ahulay na lang, okay naman tanan. Yan ara ko sa iya. Taw-taw din adto kay paspas na dayon kayo ang kuan niya mga pangs bitaw niya. Una pa man sa mipanaw, ubay-ubay ang mga tabang nga naabot kang Tatay. Gani, pinaagi sa social media, natultulan siya sa iyang mga igsoon ug nakahinabi niya kini. Sakit man alang kang Riza ang pagpanaw ni Tatay, apan lipay gihapon siya, sanglit na tuman gihapon ang iyang gipangandoy. Muto, mga kuan, gamuto kong gilakan gid kay
naluoy ko sa yan at the same time kay happy po ko sir kay before siya namatay pinakaampo pa mangudmi. Gilubong na si Tatay Danilo sa Bulonsuri Cemetery. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Grupo sa kababayenan sa Samal Island nakamugna og alternatibong panginabuhian pinaagi sa paghabi og mga produkto gamit ang recycled materials. Anay report ni Janti Esteban. Inay ilabay, ginapangitaan og paagi sa kababaihan sa Samal Island nga mapuslan pa ning sticker paper gikan sa mga pabrika. Ang ilang grupo gitawag og hugmay kun hugpong manggagama sa isla. Ilang ginagunting o ginapilo ang sticker paper. Kini ang ilang ginahabi hangtod makahimo sila og mga produkto. So doon sa may bag, plain bag, pwede po din mo siya i-customize. So ingon ani na ang resulta. Doon na sa banig, butanganan og tanom, wallet o guban pa. Usa si Nanay Gina, nga miyembro sa hugmay, kinsa nakapahimulos sa 8 katuig nga kalihukan sa grupo. Diin gawas sa makatabang sa kinaiyahan, maayo sab kining kakuhaan og panginabuhian. Isa jud pud ni siya sa nakahatag namo og kanang extra income. Suportado usab sila sa City Investment and Tourism Office aron ma-display ang ilahang mga produkto sa negosyo center. O anunat sila yung mga produkto nga ginapanghimo karon nga available na diri sa ato ang pasalubong center. Sa unang panahon, rumlon ang mga ginagamit. Nya kay tungod sa kawad-on nga di, wala kayo daghang rumlon diri, naka-initiative pud ang ilaming matabangan. Ang kalampusan sa hugmay nagpamatuod lamang nga kun maning kamot ug magkahiusa makasugakod gayod luyo sa kalisod karong pandemya. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Kapuso Primetime King Ding Dong Dantes nag-throwback sa iyang college days kung asa napasabak kini dili sa basketball apan sa cheerleading group. Anong report? Game nga gibalikan ni Kapuso Primetime King Ding Dong Dantes ang iyang kasinatian sa college sa San Beda University atol sa iyang pag-guest sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96. Iyang ginumdom niya itong freshman year niya sa iyang initiation rites kung asa milibot kini sa university belt nga naka-diaper, naka-sandog combat boots. Gani napasaba kini sa sports apan dili sa basketball apan member sa abstract dance group ang cheerleading squad sa San Beda College. Hindi ako masyado pinagpala sa basketball eh. Baka naman meron ako makontribute dito kahit papaano. So and then I joined. And then yun, that was it. So yun yung first experience ko of being in a coliseum. Game usab sa fitness challenge si Ding Dong. Gani napabilib ang host nga si Martin Javier sa resistensya nini. Up. Yeah. Tapos hihilay mo lang sa chan. Yeah. Ganun lang. Okay. Yan. So, at ang ikining tanan sa laing episode sa Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 karong Sabado sa GTV alas 4:30 sa hapon. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misaka ngadto sa 17,000 ang COVID-19 active cases sa Mindanao ukadtong wala pa naayo sa sakit. Ana-ana sa 17,804 ang total COVID-19 active cases sa Mindanao, busa 106,475 na ang kinatibok ang kaso sa Mindanao, samtang 85,110 ang naayo na og 3,561 ang namatay. Sa Pilipinas, misaka sa 60,794 ang active cases, human medugang ang 7,450 ang kaso sa COVID-19, busa ana-ana sa 1,255,337 ang total cases, kapin 1,173,000 ang recoveries, og 21,537 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, kapin 172,170,000 na ang nataptan og COVID-19 og sobra 3.7 million ang namatay. Mga kaso sa COVID-19 sa Bukidnon padayon gina-monitor aron mapunggan pa ang pagsaka nini sa lugar. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi nining report.
Bisaka na sa halos 1,400 ang COVID-19 active cases sa Bukidnon Province. Busa ilang gihangyo ang provincial IATF na ibutang sa general community quarantine ng Valencia City, Malaybalay City ug lungsod sa Manolo Fortis. Anaana sa 4,737 ang total COVID-19 cases sa Bukidnon ug 1,399 ang active cases. Sa General Santos City, puno-puno na ang 7 ka COVID-19 referral hospitals sa syudad. Gani usa na lang kuno ka ospital ang adunay bakante apan 96% ta usab kining occupied. Sa kinatibukan, 91% total occupancy na ang COVID-19 hospitals sa Jansan. Apan bisan sa nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa Jansan ug pagpailawom sa GCQ sa syudad, nangabli ang mga department stores sa mga malls ug giluagan usab ang clustering restrictions. Samtang ana-ana sa kapin 15,000 ang nabakunahan kontra COVID-19 sa Jansan kung asa 5,987 ini mga senior citizen. Miabot na sa 3,155 ang naayo na sa COVID-19 sa Jansan, labing taas sa natalang recoveries. Apan laing 69 na usab ang bagong nagpositibo o 2 na usab ang namatay. As of June 3, 2021, 3,958 na ang total confirmed COVID cases sa General Santo City, 702 ang active cases o 121 ang namatay. Sa Zamboanga Peninsula Region, sirado ang mga buhatan sa COMELEC ug Civil Service Commission samtang ipailaam sa MECQ ang rehiyon sugod June 1 hangtod 15. Busa suspendido ang voters registration ug ubang transaksyon sa COMELEC. Sa Zamboanga City, gibawal una ang dalaw sa Sinunog Police Station 8 human nga siyam sa piniriso lakip doka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Sa karon 26 na ka piniriso sa managlaing police station sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang ipaspasa na karon sa DPWH sa paghuman sa bagong isolation facility sa Pasonanca Convention Center. Kinahanglan man gud ibalhin sa bagong pasilidad ang mga nagpositibo nga naka-home isolation. Puno na sab ang mga isolation facility sa LGU samtang nagkadaghan gihapon ang mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Miubos sa 1,833 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City nga duna na 10,325 total COVID cases. Sa Davao de Oro, gikumpirma sa social media account ni Vice Governor Maricar Zamora nga nagpositibo siya sa COVID-19. Symptomatic siya, busa kinhanglan siya nga makonfine sa ospital. Gihangyo niya ang tanan niyang nakaatubang sukad Mayo 22 nga makooperar sa kagamhanan alang sa contact tracing. Sa Davao City, tulo ka 1-month-old babies ang nagpositibo sa COVID-19. Ang usa, taga-Panakan, ang ikaduha, taga-Kalinan, ug ang ikatulo, taga-Tugbok nga pulos mga baby girl ug asymptomatic. Samtang milapas na sa 2,000 ang active cases sa Davao City o 2,014 ang wala pa naayo sa sakit, gikan sa 17,775 total cases. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Sobrang mibilib ug na-amaze ang mga hosts sa center stage sa talagsaong performance mga contestants sa reality talent competition sa GMA bisan anaa lang sa virtual set. Ani report. Usa kuno sa the best experience sa mga center stage judges nga si Aisel Santos Zambrano ug Mel Villena ug host nga si Betong Sumaya ang kamaayo sa performances sa ilang mga contestant. Ang center stage ang pinakaunang show sa GMA nga dunay virtual set. Wala man good ginatugutan ang mga menor de edad nga mugawas karong pandemic nga mausay mga contestants sa center stage. Grabe no, kung paano nag-adapt sa changes lahat. The staff, the talents, especially the kids. So sabi ko, ang galing din ano, amidst the pandemic, merong maiisip talagang paraan tayo. Ang buo lang doon, di ba, Aisel, Betong, yung, ano, yung judge seat. Kayo lang. yan lang ang buo doon. Ang buo. And then the rest, i-imagine na. Sangko sa langit usab ang kalipay ni Betong nga napiling host sa center stage uban si Asia's multimedia star Alden Richards. Kumbaga nasa kainitan na kami noon eh ng center stage Mel nung biglang nag-ECQ. Uh-oh. And then nung bumalik parang paano nga bababalik ang mga bata, hindi pwedeng pumunta sa studio. Karong napili na ang magtigi sa grand finals, kinahanglang tutukan ang mahimong finale performance busa. Tutok na sa center stage matag Domingo, una ang Kapuso mo, Jessica Soho. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Napusaan na ang pipila ka mga ulahing itlog sa pawikan nga napalgan sulod sa Abuitis Clean Energy Park sa Davao City. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio?
Sukad sa pagsugod karong tuiga, ana-ana sa pito ka pawikan nest ang napalgan sulod sa Abuaytis Clean Energy Park sa Punta Dumalag Batina Playa Davao City. Ana-ana sa 4,415 hatchlings kun bag-ong pusa nga pawikan ang gilayong na-release sa kadagatan. Ang unang pawikan nest na diskubrehan niya atong Abril 3 ug human sa 59 ka adlaw, nagsugod na sa pagpusa ang pipila sa maong mga itlog. Niadtong Hunyo 2, kutob sa mitumaw nga mga bag-ong pusa nga pawikan, gilayong usab nga girelease sa kadagatan. Gituwa ang mga pusa pa ang ubang nahibiling itlog sa pawikan, karon ug ugma. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo ka tumulahing balita sa Mindanao, Karong, Adlawa. Ako si Rial Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka na mo matag-adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tugod mga balita sa atong palibot, importante alang ka na mo. Ini ang GMA Regional TV One Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!